So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, nakoy pangutana no about sa ginatawag nga unsa ba jud ning ginatawag natong akida o unsa ba jud ang kalahian sa tauhid ug akida. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. So karon mga igala mga igsuon, usa sa to ang pagtukion karong orasa bahin or mahitungod sa ginatawag nato og akida. Kay karon nga panahon, hilabi na karon nga panahon nga daghan na ang nagagwa nga mga sekta o mga relihiyon nga nagaangkon nga sila daw ang naa sa kamatuoran. So, unsa ba ang baruganan nato na mga Muslim? Kay bisan kita na mga Muslim, nabahin ta karon. Ug mao kana ang promise sa Nabi Muhammad sallallahu nga iyang nasulti na sa iyang hadith nga ang ummat daw sa Nabi Muhammad sallallahu mabahin sa 73 ka sikta. Ang 72 ni ato padulong sa impyerno og magpabilin kadtong usa nga mao kadto sila ang mahilangit. Pero unsa ba ang buot pasabot sa akida aron mahibaw-an nato pag-ayo, no? Kay sige nato kini madunggan nga pulong akida pero wala kita masayod kung unsa ba ang buot pasabot niini. So ang akida, ang buot pasabot sa akida, literal nga pasabot sa akida mo kini ang sa pulong pa nato nga Bisaya paghikot, no, pagbugkos. Kaya ang akida manggod ang nagtrabaho ini ang atong mga kasing-kasing, no? Mao kini ang primero nga mo trabaho aning akida. Musunod na diha ang ato ang mga lawas ug atong dila ni ana. So una nga mo trabaho sa akida kini ang atong kasing-kasing. So mo na ang literal nga meaning sa akida, paghikot, pagbugkos. Unsa ba ang Islamic meaning sa akida? Ang pasabot dinhi sa Islam ang akida, wala siya'y kanang buot pasabot kanang kapareha siya og meaning sa ginatawag nato og al-iman. Ang iman bimana ang akida ug ang iman sa Islamic definition ang pagatuhuan nimo ang naginisarang Allah subhanahu wa taala, pagatuhuan nimo ang iyang mga anghel, ang iyang mga sinugo, ang iyang mga original na mga libro, ang adlaw sa paghukom og ang kapalaran maayo man or dili maayo. So mao na ang Islamic definition sa ginatawag nato nga akida. So atong itagbo karon ang literal ug ang Islamic definition. So atong nasulti kaganiya nga ang akida literal paghikot. Unya kasing-kasing ang nagatrabaho. Subot pasabot kadtong unom nga definition kaganiya sa akida mo kadto ang atong ihikot sa atong mga kasing-kasing ug wala nailain pa. Ihikot nato sa atong mga kasing-kasing na nag-inusara lamang ang Allah subhanahu wa taala. Ihikot nato sa atong mga kasing-kasing ang iyang mga anghel, ang iyang mga propeta, ang iyang mga libro, ang adlaw sa paghukom og ang kadar maayo man or dili. So kana once imo kanang nahikot sa imong kasing-kasing, so mahukman ka nga maayo og tinud-anay ang imong akida. Unya ang akida mga igala mga igsuon, mo kini ang gitutukan sa tanang mga propeta. Dili lamang si propeta Muhammad, kundili tanang propeta og sinugo sa Allah nga gipadala dinhi sa ibabaw sa yuta. Ang ilahang tema sa ilahang pagsangyaw sa ilang katawan ang pag-ayo sa ilahang mga akida. Di mana sa hubad sa atong pulong pa ang akida tinuhuan, no, doktrina. So mao kadto ang giusab sa mga propeta sa ilang mga katawhan, mausab ang ilang pagtuo, ang ilang doktrina, no? Unya ang syar'iyya mga igala mga igsuon nabahin sa duha. Ang syar'iyya nabahin sa duha. So dinhi nga pulong, dinhi nga pagtapok-tapok nato atong ipasabot sa inyo ha kung unsa ang buot pasabot sa syar'iyya ug syariah. Kag uban man gud dili nila ma-differentiate ang syariah ug syar'iyya. Ang syariah mao kana ang balaod. Ang syariah buot pasabot source, tinubdan, kagikan. So syariah nabahin sa duha. Trabaho og tinuhuan. Ha? Mga trabaho og tinuhuan.
Ang trabaho, buot pasabot mao kana ang unsaon nimo pag-perform og sambayang, pagpuasa, pag-hajj, pag-zakat. Unya ang i'tikadiyat tinuhuan mao kini ang nakasulod dinhi ang akida. Nakasulod diri ang akida. So i'tikadiyat, tuhuan nimo naginusarang Allah, tuhuan nimo ang iyang mga malaika, tuhuan nimo ang iyang paraiso, ang iyang impierno, tuhuan nimo ang adlaw sa paghukom. So i'tikadiyat ang tawag ana. Unyang akida mga igala mga igsuon, importante kaayo ni para sa tuwa. Kay ang akida mo ni ang ginatawag nga asliya or asol. Main. Main ni siya, origin. Samantala kining amaliya, kining trabaho lihok, mo ni ang ginatawag nga far'iyya or branch, sanga. So bago ka magpatukod og sanga, dapat mauna ang main. So buot pasabot kung maayo ang imuhang main ay imong kagikan, ang imong source, buot pasabot ana, ang imong sanga maayo pod. Pero kung daot ang imong main, ang imong source kagikan, buot pasabot daot pod ang imuhang sanga. Mo gani na sa karon nga panahon mga igala mga igsuon, mubalik kita sa origin. Buot pasabot mubalik kita sa katong tema nga gidakwa gisangyaw sa mga propeta silang katawan, ang pag-ayo sa ilang akida. Sa karon nga panahon, importante nga hibawon nato ang akida og i-implementar nato sa atong kaugalingon kini. Hilabi na karon nga panahon nga puno kaayog tentasyon. Mingguwa na ang mga nagkadaiya-iyang mga sekta nga ilang tumong pagdaot sa Islam. No? Ug ang uban ginahimo nilang negosyo. Mo kana ang realidad karon mga igala mga igsuon. Unya ang akida mga igala mga igsuon, ang hukom niya is tawqifi abi mana paghunong. Kung unsa katong naa sa Quran o sa sunna sa Nabi, mao lamang kadto ang atong kuhaon ug wala nay lain pa. Dili ta pwede magpasobra, dili pud ta pwede magpakulang. So kung unsa katong naa sa Quran, mao lamang kadto ang atong implementar sa atong kinabuhi. So, dili pwede. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa yambala ang kasulatan, فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa duol nga pagkahubad, kung naaman, wala ninyo pagkasinabtanay. No? Kung naaman, usa ka butang, nga wala ninyo pagkasinabtanay, ibalik ninyo sa Quran o sa pamaagi sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subot pasabot, dili nato dugangan ang Quran ug ang Sunnah. Mao ni ang ato ang main. Mo kini ang atong kuhaanan. Mo kini ato ang source, ang Quran lang ug ang Sunnah. Dili nato pwede kulangan ang Quran ug ang Sunnah. Labaw na nga dili pud nato pwede dugangan ang Quran ug ang Sunnah. Unya nag-ingon pod ang Allah subhanahu wa ta'ala sa lain nga aya, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa duol nga pagkahubad, O Muhammad, sultii ang akong mga ulipon. Kung tinuod nga ilang gihigugma ang Allah, pagasundon nila ang imuhang sunnah. Kung mao man kana ang ilang buhaton, pagahigugmaon sila sa Allah o pagapasayloon ang ilang mga sala. Klaro kaayo. But pasabot, akida, tinuhuan. Kung matarong nato ang atong akida, but pasabot, higugmaon kita sa Allah o pagapasaylo natong sala. Pero kung dili nato maayo ang atong akida, daot ang atong akida, baliko ang atong akida, dili kita higugmaon sa Allah, masuko sa tuang Allah. Dili pagit pagapasaylo natong sala, pagadugangan ang atong sala. Kay nga naman, nagtuo manggod ang Islam nga once maayo ang imong akida, maayo ang imong connection, maayo ang imong relasyon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung daot ang imong akida, daot ang imong relasyon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mo ganina, ang Nabi Muhammad sallam, 13 anyos siya nagdakwa sa Makkah. 3 years diha, sikreto nga pagdakwa. 10 years diha, public nga pagdakwa. Usa lang ang tema. Wala siya magdakwa nga magsambayang mo. Wala siya magdakwa nga pagpuasa mo, pag-hajj mo. Kundili ang tema sa dakwa sa Nabi Muhammad sallam, pag-ayo sa akida sa katawhan. Kaya nga naman, kaya ang mga Quraysh sa wala pang Islam, mga pagano, dili mo tuo og Ginoo. Nagasimba og bara og ribulto, nagasimba og bato.
nagasimba og adlaw, nagasimba og bulan, pag-abot sa Islam dili nila kadto madawat. Busa mo kadto ang mando sa Allah subhanahu wa ta'ala kang propeta Muhammad sallam. Mo kini Muhammad ang imong isangyaw sa katawan, mo kini Muhammad ang i-repair ang ayuho nimo sa katawan, ayuha ang ilahang mga tinuhuan. Kaya nga naman, once maayo ang imong akida, ganahan ka mualagad sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ganahan ka mo serbisyo kay nasayod ka kung kinsa ang Allah ug unsa siya. Samantala, kanang wala ka masayod kung kinsa ang Allah, dili ka ganahan mualagad, dili ka ganahan mo serbisyo, naay permanente kapalit sa imong pag-alagad. Pero once maayo ang imong akida, andam ka mo sakripisyo. Mo sakripisyo ka sa imong kinabuhi, mo sakripisyo ka sa imong bahandi. Kaya nga naman, maayo man ang imong relasyon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Maayo man ang imong tinuhuan, ang imong doktrina. So nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana ang usa ka sahabat, khatta lana Rasul sallallahu alaihi wasallam khattan. Faqala hadha sabilullah. Thumma khatta khututan 'anil yamin wa 'anil yasar, faqala hadhihi subul. Ala kulli sabilin minhu syaitan yad'u ilay. Thumma tala qawlahu ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Nagingon ang usa ka sahabat, na usa ka adlaw nga nagtapok kami kauban ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagkauman, ning bagis siya og dakong bagis sa yuta. Og nagsulti siya, mao kini ang dalan sa Allah nga tulid. Pagkahuman, nagbagis siya dinhi sa tuo ug sa wala. Og nagsulti siya og kini mga dalan. Kada dalan naayawa nga nagaawhag, naayawa nga nagasangyaw. Kinsa ang muuban sa ilaha, mapadung sila sa impyerno. Pagkahuman, gibasa sa propeta Muhammad sallam ang giingon sa Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, sa duol nga pagkahubad, nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, og mao kini ang akong dalan nga tulid, og mao kini lamang ang inyong agii. Og ayaw na kamo og lait, og ayaw na kamo og agi sa lain pa na mga dalan kay managkatibulaag kamo. But pasabot unsa kadto nga dalan? Mao kadto ang Quran ug ang Sunnah. But pasabot kung mukuha pa kita, mo implementar pa kita, gawas pa sa Quran ug Sunnah sa Nabi, managkatibulaag ta ninyo. Mao kini ang nahitabo karon nga panahon. Kinay mga sekta nga nag-angkon, nag-ingon nga sila daw ang nasa kamatuoran. Quran ug Sunnah ang ilang ginahimo, ang ilang gina-implementar. Pero kung imong pagatukion og pag-ayo, sukwahi di ay sa Quran ug Sunnah ang ilang gina-implementar sa ilang kinabuhi. Layo kaayo. Nagingon pod ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amrayn ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada, kitabullahi wa sunnati. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gibilin nako sa inyo ang duha ka butang, diin kung inyo ang paghuptan og maayo, dili og dili kamo masalaag dinhi sa kalibutan og hantod sa pikas kinabuhi. Unsa man kadto? Ang kitab sa Allah ay ang Quran, ug ang akong sunnah ay pamaagi sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang buot pasabot dinhi nga paghuptan, buot pasabot dili literal. Kun dili ang buot pasabot diri nga paghuptan atong i-implementar sa ato ang kinabuhi. Mo kini mga higala, mga igsuon, inani ka importante ang pagpangat-on nato sa akida. Dili nato kini iwalang bahala. Hatagan nato kini og dakong pakabana. Tutukan nato kini. Hatagan nato og igong atensyon ang pagpangat-on sa akida. Hilabi na karon nga panahon. Hilabi na karon nga panahon. Ha? Kay wala ta masayod. Wala ta masayod. Nahulog na di ay ta sa paun sa yawa. Importante kayo mga higala, mga igsuon, mo kana ang ako mga pahimangno sa inyo, ginauhag ta kamo kauban ang akong kaugalingon nga tutukan nato ni pag-ayo kining ginatawag nato na akida Islamia, tinuhuan sa Islam, kanang tinuod ug tama ug insakto nga tinuhuan, aron dili ma-foul ang atong akida, aron maayo ang atong relasyon, connection sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tauhid, but pasabot, oneness, pagkainusara. Ang akida, tinuhuan.
Ang akida langkom, general. Ang tauhid exclusive. Buot pasabot. Ang tauhid sulod sa akida. Pero ang akida dili sulod sa tauhid. Buot pasabot. Ang akida natong Muslim is tauhid. Buot pasabot. Ang atong tinuhuan, tuhuan nato ang tauhid. Tuhuan nato ang pagkainusara sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mo gani nang naikitab si Dr. Saleh Al-Fawzan nga Aqidatut Tauhid. Tinuhuan sa pagkainusara sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mao kana ang diferensya sa akida ug tauhid. Kaning tauhid kaniyan mo ayo sa atong akida. Mo kini atong ihikot sa atong akida. Dili mo ayo. Dili mo ayo. Kaya ang akida sa ubang relihiyon is tulo, Trinity. Mo ni akida nila. Pero ang akida nato na Muslim is tauhid. Aqidatut Tauhid. Di mana? Tuhuan nato ang pagkainusara sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ug mao kini ang atong ihikot sa atong mga kasing-kasing. No? Ang pagkainusara sa Allah subhanahu wa ta'ala ug wala na ilain pa.